Dara. Oi, kumusta? Kumusta? Ada sa intro sa ko. Dali. Hello guys. May hapon. Uban nato karon hapon na si Lisa ug si John. Mag-interview ko ani nilang duha kay hapin day ilang kasal. Pila na lang ka days? 2 days na laman. Ilahan ang kasal. Ansa nakahay mga updates sa ilahang wedding karong Monday po kon. Eng. Aray ko. Dai. Hello. Hello, Dai. Hello, John. Kumusta? Niya na po ko ron, samok-samok. Mag-documents ko sa inyohang kuan. Upcoming wedding. Kuan is siya. Love story ni Lisa ug ni John. Actually, wedding is siya, pero syempre, nadyo tay background sa inyohang kasal kay inyohang love story kay alang pag magkasal na tay background. Diha na tay gihimo, prangka lang ko ni kapasod. Diha na tay gihimo sa una, napalpak ko kay saba man dito kaadyo, ako ka detect pag gakuan ako sana imbis noon mag-edit na ko, gino di man madungog. Ang saon na laman ni. So karon mag-usog ta. Kuan kanang naay mga tanan ko unsa naman kahay feeling. Unsay feeling, unsay gibati na karon nga hapit ng kasal ninyo duha. Kumusta naman mo? Katong gikan mo nga nakuan kanang gi sa tawag ana, di pa malay-an day. After ato unsa may kuan na nabay bag-ong mga updates, mga bag-ong panghitabo, mga bag-ong kuan natuklasan sa isa't isa. Sagdi lang kay kung ano ni day. Sa karon kay mao pa maghihapon. Napay sweet gamay charot. Niyo na mawa kay basta nga nagkasal, aw padung kasal, kon mo na labi ng sweet gud. Di jud kalikad dyan ng stress ka. Siyempre huna to. Sa mga kinahanglan, sa mga pangalan, pamanti. Excited na. At the same time, manang hustle. Na excited nga Kulbaan nga naisagaw stress gamay. With prayers gud isa sa kuan. Adyan na. Anja ka nang naay syempre wedding background nato kuan aw kanang at mag-recall to sa mga unsay mga sauna sa kamo bang duha katong di ba nakadungog naman ko nga mato na ay high school. Diha na mo more kuan Something. diha na may something. Anja kuan to kanang naay unsa mo kato first love at first sight to or crush ra to katong sa high school ninyo. Unsa ba ka to recall ko no ta kay para kuan. Tugas tinod. Wala na lang. Siyempre, Kuan to. Kuan jud. Manbaliya. Oo ba? Siguro, bata pa lang Maono, DC pa. Oo. Mga DC. Kuan to. Kaya, napa sa kuhan nga puro barkada. So kanang kuan to dili ko tay matawag og love aw kanang crush aw love at first sight kanang unang kita angin mo kung Lisa dajon angin mo kung June dajon. Ako. So ikaw di ay Ako may kinsa may ni first move adto. Wa pag lagi kay ubaji na may ubang baji pud nga kanang may unang naka-crush may unang magpakita kuan ba. Pero ikaw John at that time. Oo, may laki. Kailangan dyan. So kuan Love laktad. at first sight eh. Hindi, may una. Oo na. Pero kaya di man makaingon. Kaya mahaglit man. So laktad na pagkasulti na kauyab jud mo ato. Na may relationship ato.
So mga pila ka paanto? Mga pila ka months sa relationship. 3 months na guro pa 3 kapit. months ra. Unja nabuwag na High pod. Buwag ra pod. So unja pagka second na pod, pagkabuwag kana pod. Kuan. Eskwela ko Tagbilaran. Si Ja trabaho Manila. Ja. So uso pa nang suwat-suwat sa una. Marot mo tong murag ni dugay-dugay. Hapit po tuig ha kay tungod ra ka ng suwat-suwat. Unja after ato nabuwag na pod. Unja. So third time kay naghisgot mo sa una nga nakadungog naman ko nakatulo ning nga relationship karon. Oo. Katay yung relationship mo nagbuwag mo sa po yung mga rason. Ano nga magbuwag ang pud mo at that time nga college naman mo. Siguro kay Radyo. Ja. Murag di pa dyan siguro ka. Di pa ka serious. Murag sa ako siguro nga side murag di pa na si Jafil. Oo. Oo. So sa time nga nauyab na mo, ansa may this amo, insa yung first date asa mo nag-date mo primero? Na po anigrasya na wa may sinihan, na ba sinihan. Uban kay otosidad magkuan man. Pag high school, uy, Wala. kuan ra ka na lang sa eskwelahan kung magkita Magkita, wa kuan. di may uso og date sa ulo. Mo siguro kung Mao tong maragwa na mo nagdugay. kay mo Sa inyong relationship unsa pa inyong team song? Ay! Ay! One team song sa una. Pero karon Sa nagbalik na mo ka third time. maybe this time. Oo no. Oo, maybe this time kang kuan kang Sarah. Sarah G. Na, nganong kana man? Nganong kana mga team song? Maybe this Kay time. two old friends meet again. Bitaw no. Nindot ang words bitaw ana, nindot ang wordings. Kuan sa inyong relationship sa karon na aw sa karon na gud kay padung na mo kasal. Dahan pod mo mga challenges. Ito mga challenges sa inyong kuan relationship. Nakapod ko, hindi mo na mawa. Siguro una, time sa time. Siyempre, naanag nga, alas 24 oras. Nakalit na magkagamay. Naanag sa tampuan. Bitaw no. So unsa may inyong advice sa mga kanang naa na pa yung mga relationship maguyab-uyab nga na o pag maabot ang time nga nga naamoy mga problems, challenges. Istorya na. Istoryahan. Labi na kay LDR good mo. Istoryahan. Pasensya, mag-respect. Bitaw no. Pinaka-importante, alam. So kung namoy away-away nga nakinsa po una mo kuan say sorry nga na nabapod mo magsorry mo high pride mo ngano po ka diha bahala ka diha ngano nga na kinsa pod high pride Lisa Day, sorry man po basta kay bawa ko nga murag ako pero usahay bisag kanang ako wahi na ba may bawan nga ako ditong sa pero sorry na siya. bitaw no kinahanglan gajud kay usa labi na maminjo na wa naman na ginamay nato na kisay mo unag sa madi dili na gajud na panan mawa na ng mga high pride Right. Magagawa. Super. bitaw so dapat gajud sa relationship na apod ang respect gajud o pagsabot. So unsa inyo konsulti sa mga tao nga na diha ba pud may mga tao nga sa inyong third ninjong pagbalik ang karon nga nagpadung na mo kaslon diha poy kuan diha poy naka tabang ninyo nga magbalik inyong relationship. O injure ra tong duha mo, way ingan nga, uy, pagbalik na mo na may mga uban nga na mga bridge nga aron magbalik sila, ingan nga. Way bridge. Ah, Pero kanang ang uban kanang mga batch o makita ay wa pa rin kanang kuan si kuan ro ba pud kay mo wa pa pud bisig kamo ana ba. Pero kung bridge wa bitaw na. So sa inyong relationship karon kinsa may inyong mga pasalamatan kay niabot na magud mo punto karon nga kaslunan na gud mo. Daghan ba mo mga pasalamatan sa inyong nahimong karon nga mga desisyon? una salamat sa taas kay siguro og dili tungod pud sa ilang ways di man po na hitabo. Na ikaduha sa among pamilya kay syempre katong time na niin ko mo na nakifeel ko ko ba nga although bisan mingon nga tiguwang Labi na pag umangkon. samot ang pagumangkon
Kusa ni baka pwede na magtinatiguang na ka. Pero at least ba nagyapon ang support. Kaya si Japod, bisan og kanang lagjo mi. Support po si Jap, bisag kanang usahay. Di magkasinabot kay ag-uras lagi. Kaya sa mga extended family na ako yung mga support message po na paano lagi na malampasan mo ng mga LDR na away ngayon na something mga friends po nga may kamo dyan lagi anak paano na Ikaw, Jun, naba kay ko ang kinsabay isa sa mga ano mga pasalamatan nimo. Pamilya, sige pamilya. Kaya yung suporta, grabe. Salamat na natin. Sabi natin sa Ginoo. Labi na katupag mga activities nga padung kasal na daghang Oo. mga panghimo. Grabe na suporta. Salamat na. So, kuan Liz, bahin ato ni Liz ang pangutanan ni makita gud kay di makalimadahan sa mga anak matag mga broken family. Kuan kanang sa imong kaugalingan no kanang naay unsa pa imong kanang gihimo kanang naay pamantayan ba or kanang unsa imong gihimo nimo ginahuna nimo nga dapat ang akong pamilya di gud pud ko mapareha nga ingana broken family ko ingana. Nasa pa imong kuan Liz? Kanang mga gipang hunahuna nga dapat niyong buhaton para di ta mapariha nga broken family ta. Ayan. siguro usa jud siguro nga kung bisag gamay na problema istoryahan dahil wa man pud ko kay ba kung sa jay rason o siguro kanang mga tentasyon o man pud to kan sa Maalam. mama inana di mao gid na iligad dyan para di po sunod ang saging kanin kaya syempre gikan ng puntaan na di ang kamot po nga di lagi po sunod Ano? Ikaw, Jun. Unsa mo kay imong mga hunahuna ana arong kan ba forever ingana. No? Kung pwede sa mga buhaton nga dapat gud malikad siyan. Isa gud ang prayers gud pud ha anta. Number one dyan ako eh. Oo. Pag sinagtanan dyan, yung respeto. Taas na yung pasensya, kailangan taas ano pa dyan. Duha naman, mo din naman isa. Mao. Unsa labi na og kanang ingaron mahunig mahapuhon mahuman na magkasal hapit naman gud jud. Diya mamiyahe na pud mo LDR, long distance relationship na mo. Ingana. Ako dyan. Pasensya o respeto. Anja ka nang ingana sa inyong edad ha, di man kalimod, di nga na indara ninyo, anja maglisod na mga dyan mag-produce og na anak. Or basing po ha, 40 pamantapin, basing di po kaya na may iban 45 pa, nanganak na. Pero in case gadjud, og di gadjud, anja na okay ra ba pa na ninyo, nga may mga anak. apil na sa mga plano Mm. Okay. kung naihatag salamat pero kung wala apil na sa mga plano nga okay ra may kung kamera Bitaw no kay uban magud kay may awa magay anak anja mo nang nilain nga na. kuan giapil na namo sa akong plano diya amo na ko nang giistoryahan na what if og inana kay nara ba si uban kay syempre di ba dungog man gud na slaki Na sila ilang. diya may mura man na og ingon wa na tagi sa imong kuan syempre man dungog gud na si Jay Manang sa lain manang Mm. lang kay way kuan. amo na nang giistoryahan So, meaning- samtang wa pa kuan na nagajud desisyon ni kung ibutang na tindi gajud ko kahatag or something ano kasi syempre dara na pwede ra mag katong sa uyab pa mi pwede ra di na ano si Jaman dyan mismo na ang importante kami duha total kung naay mo abot grasya naman So kung kuan, injohang mga favorite nga mga kuan, mga favorite nga pagkaon, pareha ba pud mo? Naba pud may unsa man mo kanang naay negative positive mo or pareha jud mo mag-jive jud mo sa mga kuan, mga likes, dislikes. Na may uban nga di magkapareha pero na dugay man pud silang relationship. Nasa kasi tao na dyan. sa gara kay unsa ilong ganan makaudyon ko jud unsa pa yung ganan makaudyon ko inana ron pero na ang balot ra mo di ka si Jan sa ako grabe marag maura na So chichiria pa rin
Maan. So magkaudyon lang gihapon. Og mo ingag mo simba pud mo. Dili gid jud ingon nga nay against. Naman pa iban ba na gid na pilosopo. Kapag iban asawa pilosopo. So kamong duha injoha paminaw kuan jud mo mag-jive mo. Sa karon may amo ang na bagdagan okay. Ani Kay do. naami istoryahan in sa taong na. Si Jaman sa pag-ingan na kuan ka simba ta first mass, second mass. Kaya may na ba? So murag amo lang pa na. Og ari pud sa mga sudan. O Okay okay ra. ra. Unsay lukoon ana unsay kuan. Kumayan si Jan. Na ikon adto na. O kana kay kuan na may na mo. Kapanay trama. So maadyo. Okay dai mo. Kuan dai pud meant to be kung ingana manggalina. Murag salamat ni Lord. Kaya sa mga gaan ra ba? So okay di ay. So maadyo. Hallelujah din ni Lord kay paano kamo gud Blessing. maadyo taghangtod forever. Pangajian. Mga GM prayer. So kuan list okay na murag naman koy kuan pangutana kay taas lang po nilabihan napa man isumpay pohon ini ka pasalamat list sulti list unsay imong ikasulti kajon para sa mga mahal sa kinabuhi mga kuan Kuan, salamat sa number 1 sa aming family kay grabe ang support. Bisan kay bawa ko nga usahay di mo jud kalikasan mga stress kay syempre sa mga kanang pagpanganda samot na nang luming kay si Daddy Jen muna yan. Salamat. Nang duray, salamat po kay naabit na imong mga guidance ng mga kuan words of wisdom. Ang mga pagumangkon nga bisag ladyo shout out oh TJ Eric bisag ladyo mo chat gid nga tiya na hapit na shout gid sige sila. dig pag chat list Oh, jamingan, maingan nga. Oh, gikulbaan na ba ka? Hapit na rin ba? Maingan. Support ra po sila. Bisag ladyo sila. ang mga parente mga ijaan Ijaan, kuan po, positive ra po ang mga nangadungog ng mga feedback. Ilang ang Cagayan nga family o nang i-congrats sila ang taga Cagayan nalipay pud lagi sila kay sa wakas naana gid sila naabot bisag wa kumingon pa lagi ang si Father Dindo nga kung sa train pa mabidyaan na kung kinalisod maligsan na kay gi-interview man mo Oo. Nato da sa ida akong family salamat pud kay kuan po, supported po sila sa mga dyan mga igsoon kayo na yung mga gamay yung lihot ko, jawa ba dyan may ani dali ra po sila kung adto-adto hinanay so salamat sa tanan nga nagpalibot pati sa Cebu nga family support po sila nga sa gladyo, mga re so salamat sa tanan kuan Delis na karon ba ko na di ba ang mga Cagayan nga mga kuan sisters brothers kay baw sila so why mga ni wa kay ladyo ako nang giingnan na kanang kasi gusto po mo maaari daningan man ladyo lagi so nang congrats ako maadso nindot di ay og makakita sa kuan mga videos ba nga na or kuan makita ikaw John pasalamat John mama mga Pasalamat sa pamilya, mama, samot, mga igsuon, grabe ka mga mao grabe suporta nila. Pasalamat ang dako. kaya magud ni madani nga ni og isa ray maglino Mama, o gudyo. labad sa o pero Muhilak juga, pero isa. nito Salamat sa mga tao nga po, mga palibot. mao Grabe suporta nila. Muna, sa Ginoo, natin salamat. mahala dinhin na lamang kutog kuan guys kanang diri na mahuman ang amuhang vlog napasalamat ko aning duha kay game ra pod sa mga questions nakitaan ba kalis okay salamat guys sa pagtanaw sa akong vlog sa wala pa magka subscribe palihog kog subscribe unja atang guys ha katong napay daghang mga maabot ani nga mga vlogs kay syempre na may event labi na sa ilang kasal salamat guys God bless